Meron tayo karong tanglad guys. Mani atong pamahaw karon kay ulan kayo guys. Gabi pa ni nagsiguan. Mani atong humuon karon kini tanglad. Step 1 tanglad. Step 2 kapayas. Tama to silang dalawa guys. Mani si tawag siyang manok-manok. Tapos guys may bawang. Sila na magkasama ni silang tatlo guys. Mani pamahaw nato ron. Sarap. Lami kay ni siya guys. Subukan nito murag ni siya manok ang lasa. Nya na puguan ning akong kalbaryo guys. Mao na pud ning akong kalbaryo guys. Kay grabe ang kaasuhan ni guys. Untay kuan guys. Mamantay top holder man siya top holder guys. Dami purpose nito. Karon nato ni siyang itak-ang. Na magayak sa atong kuan guys, kapayas kaya to na siya ilunod. Ato na ni siyang balatan guys. Ito na guys, ato na ning lunuran sa atong bawang sa muni kayuhan taong pagaba. Uy, panduka aso guys, tanan wa pa'y siga. Ay, Diyos ko po, kalagot. Ay lunod ang bawang. Huyupon. ay sayang mo ang bawang pangkuan yan pang hampi daw. Hintayin natin siya mo brown. Tapos ilunod ang paas manok. Dako kaning paas manok. Hintayin natin siyang mo brown siya guys. Tingnan mo nga isang oras na pati bawang di pa naluto. Pati paas manok wa pagyapon. Pagyapon siya mo guys. Grabe naman kayo guys. Grabe magpahilak. Sobra pa sa gidyaan og duwa. Guys, lunod na natin ang atong kuan. Halo sa manok. Pati akong taga-video guys, umiiyak na rin. Relax lang, huwag kang umiiyak. Usok lang yan. Okay-ukayon. Hantod mo humok. Lagyan ng pampalasa. Na itom. Ato na siyang sabon para natin mahigop ng sabaw. Ayan. Human ato siyang tabunan. Hintayin natin siya lumambot. Luto ng ating manok-manok. Ready to eat na ito. Ito naman prito tag isda.